to our channel. channel. Nya karon guys, ako nagatingog kuya ba. Karon guys, among pagkabuhaton kay usa na pod ka challenge nga gitawag og Dugtungan challenge. Dugtungan challenge. Okay, ang mechanics kay amo ra i-post later. Later. Amo ra i-post sa description box. Start ta ha. 1, 2, 3. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw. 5, 4, Mana stay me. 3, Yo, parang to sa Araw. Araw gabi. Magana na. Are. Uling. Kita tanam butang. Bisag unsa ra isang payat na niya. Ay ko niya dikit butang yan. Hindi ko lang matouch. Dugmo ka daan ha? Yang kasanaw. Bisag unsa ra isang payat to. Sa kaya araw maguna. Oo, ako si Tagalog na kanta. Araw ko no. Araw Your skin. Army ka girl. Okay. Ajil. Okay. Ay, simple mo. Hindi na ikata na. Ako na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. You. Sagot naman ha. O you. You are my world. You are my God. Mano, ikaw Gado. God is here. God is here. Sakto man. Worship yan. 5, 4, 3. Worship you. Hallelujah. Hallelujah. Abadog. Hallelujah. Sabi mo? Hallelujah. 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 To the Lamb. Patay na. Lamb is the Word is the lamb ba? Hindi ay sumpay. Lamb. So good. Okay, Lamb. so good. Aw. Lamb. Lamborghini. Sakto ba? Word is the Oh, lamb. nag-lamb. Ay. Okay. Word is the lamb. 3, 2, masumpay lang mo. Yung banog. Tagalog. Balik na to ni mo. Namakuha na ba? Ano pagsakit mo? Okay yun. Ang kalimutan. Wow, yan nga. Ako lagi sige ko niya. Ikaw, ba't para ka-bounce ka? Ayaw. Kuya ko muna na. Oo, ikaw na yun. Kaya para ka-bounce ka. Mundo ka niyang kamot din. Alam mo, sige, papalit mo. Ayaw pa niyo noon dyan. Kaya pa makapawas mo dyan. Army ka, boy? Last round na. Banal, risot mo ka. Sa dami ng pinagdaanan, bakit Adik ko na yung ngayon mo pa naisipan? Naisipan mo na bang maligo sa dagat? Ilog day! Composer ka, boy? Huwag kanta! Ilog. Di ba? Kasunod ani. Asa diba na Ano to? Nakita mo ba ang dapat? Lonely is the night. Radio. You are my one. You are my God, oh God. Ano? Balik day tayo na. God is awesome in this place. Oh, place. 5! Three. This is the name of my love for you. O, ano ng paano? For you. Bye! Wala na. Please, my love in the life. Mouse ganito, mouse.
Layo ka na. Wala ko naman dito may Ano mag-memorize? Ate-ate ko si please may love. Ano, ikaw mo, sakit Uy, kayo. kuluran daw kaniya. Gadik sa... Ayos ako Wow, with charcoal vitamins. Wala Wala na nagawa. effect. Start. Wala rin. Ako na. Kapag tumibok ang puso, wala ka na magagawa kundi sundin. Sundin, ang sabi Wala ko. Sundin. Sundin. 5, 4, Ay, ganun Tagalog mo dyan. 2, 1. Boss Pia. Lahat na. Huwag maligaw. Bumatay na buong Tagalog. High five! Manay, doon na tayo. Eh, sa play kayo, nagunahan ako. Unsa ka tahaw eh. Oh, diyan. Siguro sa din. Hindi, paabot na dyan yung 1 hour. Okay, but... Pag-iso na po yun. Magandang ba kayo? Bahay ko po kahit munti ang alaman doon ay sari-sari. Sari-sari! Oo. Sari-sari store. Oh, may sponsor. Sorry. Problema na nanimo! Sabi, still me. 4, Sari-sari ang alaman doon. Sari. Si Sari. Super na si Sari. Mo ni. Mana? Doon ito. Wala ay. Wala, wala. Mana? Wala ka na. Ay, Wala. wala. Tanda na. Ay, lagi mo nagkanta. Manay, kapila naman na. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ikaw, Start ma'am. map. Bounce na, bounce. Kanilisod mo. Kani para nila ako. Okay. Bawat sandali na ating buhay. Amazing boy. Buhay. Buhay daw. Five! Buhay ko'y Oh, imbito ko boy. Buhay ko'y sinilangan. Buot. Wala. Continue na pong video eh. Dali, Wala na. Oh, sige, kakanta. Kagalit. Okay, next. Pangako sa'yo, Tagalog mo. Uy. ipaglalaban ko. Three, two, one. Kundi man. Dili. Okay, panikin. Panakin, pinapadapa dyan na siya. Imo to lagi sumpay. Koy. Koy ako. Bags. Oh, unsa dun sa makmay nagkikika. Parang wala lang. Parang wala lang. Koy natin mo na. Ay, kung rapo na. Okay, jerkin. Game. Kandidat. Kanikim. Boss sino, hudang na ako. Boss, di mo lang dahil sa'yo. Tagay di makakain. Kain ulit. 5, 4, 3, 2, 1. Kain munti. Ang halaman doon. Wala na, unsol na kung gaano. Grabe mga kumot sa kwan. Mauling. Ato yan. Abutan na dito. Punto na ulit to. Ito. Mother-bed. Ipakita daw yan. Hi guys, welcome. Manay, nanatay uling tanan. Gigi, last 2 rounds. Ikaw yan, last 2 rounds. Guys, Boss ni yan. Kundi yan. English na po yan. hindi siya na yan. Ito yung watermelon. Ano dito sila? Dali, para salad. Watermelon, papaya, banana. Oo. Apple, pear. Banana na apple pen. Banana. Apple pen. 5, 5, 4,
3, 2, 1. Banana, unlamla. Minions ba? Banana. Ala, uy, bana. Sumpay na kwato dahil. Wa. Sige. Luwa ka na, amazing yung kayo kung wala magawa. Sige, ako mag-start ha. Gamo na. Ra, ra. Ra, ra, ra. Saan na ba ito? Romance, romance. Romance. Romance? Oy, nakakanta pag romance 16, 19. Roman. Oh. Oh, romance. Gede, kita. Romance 16, 19 says, be excellent on what is good, be innocent of evil. Yes. Evil! Patay. Evil! Evil. Oh, sakto na. Wow. Evil. Liar, evil ka. Baka kung Mau ka ito, sakto na. Baka ako na ikaw sa may. Bakakon. Bakakon ka. Bakakon ka. Mare. Wala na kanta. Wala na kanta. Ano ito? Pinakalas. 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 Last round. Ika daw. Last daw. Araw, gabi. Balik ka lang. Ay, Ate ka ba? wala Kundi man. Tayo sa huli. Kundirin mo na. What? Arday. Muli. huli. Mali. Muli. Huli, uy, kundi rin tayo sa huli. Ganun, Huli man. Huli. Muli. Uli. 4, 3, 2, 1. Huli na tayo babata. Ano kay? Roman na to. Iyan. Iyan last. Last iyan. Gila yan. Last. Naluha naman ta. Bro, pag-ibutang mo. Okay, last. Ikaw. Oh, baik ko yung Jilkin. Ikaw. Ito yan. Jilkin mo kanta. Oh, last. Later. Abay kawatan ka. Tugan na lang yan. Awa yan. Ika lang. Maruay. Wala na siya tugaan ako. Singer ka ba? Allah, ika lang. Gumay. Ika lang. Kita, padoon yan. Tingnan kita sa camera. One sides. Siri. Happy ka, girl. Oh, kamang wapo ninyo. Grabe na ko bakit. Sige, outer na. So, maura to guys. Dito natapos ang amuang Uling challenge. Uling challenge ito, di ba? Uling challenge. Dugtungan challenge to guys. Dugtungan ay. Dugtungan challenge. So, mga gwapo kayo. Jerky mo unggoy. Hoy, Kim, kung ano rin, kamarag natural. Pak, wala dyan effect ako. Balik outro sa amin tabatiya. Happy ka na, happy Kaya ka. ko muna dito. Oh, sorry. Sige, 1, 2, 3, go. Makaratutanan guys ang mga video for today. Hinaot nga nalingaw mo sa among dugtungan challenge. Bye. Please comment and subscribe for another Video video. channel. Like and subscribe. Another. to